Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Igsoon, daghang salamat sa imong kakugi o sa imong pagpadayon sa pagtuon o hinaot ko nga puno kas kalipay o mayo imong kahimtang karon. Sa atong pagpadayon, niya nakita sa isgutanan nga naguluhan ang Dios mopili kaniya nga adunay siya kaluoy o kaniya nga buot niyang patig-ahon. Tungod ipasabot nini nga ang Dios dunay katungod sa pagpili sa iyang gusto nga pilion. Roma 9:14-18 matud pa nan unsa may kaingunta may pinalabi ba ang Dios? Wala. Kay miingon siya kang Moises, kaluy-an ko katong buot kong kaluy-an, higugmaon ko katong buot kong higugmaon. Busa ang pagpili sa Dios wala ipasukad sa pagbuot o sa buhat sa tao kundi sa kaluoy sa Dios. Kaya kasulatan nag-ingon kang paraon, gihimo ko nga hari aron nga kung gihimo ko ikaw nga hari aron ikapadayag ko ang akong gahom pinagi kanimo og aron mapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Busa baloy ang Dios sa buot niyang kaluy-an og patig-ahon niya ang buot niyang patig-ahon o buot pasabot niya pagahion niya kasing-kasing niya tong buot niyang pagahion. So dinhi mga igsoon, tataw kayo nga ang Dios mao gyud nay pagbuot no subay sa pinadayag sa Ginoo kang Moises sa Henesis 33:19 atong makita nga ang Dios dunay otoridad sa pagkaluoy sa tao o padayon siyang maluoy bisan kining tawhana may sala o wala. Busa ang pagpili sa Dios wala nagdepende sa buhat sa tao. Apan diha lamang sa iyang pagbuot, sa iyang kagagahom nga kaluoy o sa kaluwasan sa tao mao ang iyang paghatag sa hustisya nga walay bayad tungod kay walay kinutuban no ang grasya sa Dios. So sama usab kahulugan sa mabasa nato sa Exodo 9:16 nga ang balang Ginoo miingon kang paraon nga ang pagkatinuod tungod niini katuyon ako ikaw gibuhat aron nga makita nga akong gahom diha kanimo ug mailang akong ngalan sa tibuok kalibutan. So ang Ginoo mao gyud magbuot unsa iyang gusto. Ang Ginoo gyud mga igsoon mao gyud magabuot sa iyang kagustuhan og matuod no nga ang Dios mopili kaniya nga aduna siya kaluoy ug kaniya nga iyang gusto nga ipagahi ang kasing-kasing. Mao kini ang husto tungod sa pagkabalaan sa Dios. Hinoon dili man siya diktador ang atong Ginoo apan ang iyang tinguha nga maluwas ang tanang katawan ug mudangat sa pagkahibalo sa kamatuoran. Ato na makita sa Roma 11:32, unang Timoteo 2:4 ug ikaduhang Pedro 3:9. Kung adunay tawo nga mudawat sa mga espiritu sukuhay sa Dios ug gikan sa usa ka pamilya kaliwatan o kaliwatan nga dunay pangunahuna sumpak ang Hesus ang Dios mahimong mutugot ug daotang pangulo kanila aron musupak sa iyang mando apan dinhi usab mapakita sa Dios ang iyang pagkagamhanan batok sa maong dili pagkamatarong. Mao nga agig tubag sa naisgutan sa bersikulo no sa sulat ni Pablo ang uban miingon nga ang Islam bisagop sa ideya nga ang Dios mipasilaag kanila nga ilang buot ipasalaag ug mugiya kanila sa gusto niyang giyahan kay ang Dios sumala sa iyang pagkabalaan adunay katungod sa paghisalaag sa katawhan kay walay usa nga matarong. Pero dili kini mao ang kinaiya sa Dios sumala sa giingon sa ubang tinuoan tungod kay maluluyon siya sa matag usa ug kinsa kadtong mudawat kang Kristo makig-uban sa iyang kaugalingong pinili kay si Kristo mao lamang ang walay sala. Apan kaniya nga nagsunod no sa yawa ang amahan sa tanang bakak ug nahimong nahigugma sa salapi labaw pa sa Dios dili lang makugang kun siya ang Dios mismo mao mutugot kaniya sa pagkalaglag sa hingpit ug dili gay makabaton sa kaalam sa pulong sa Dios. Sama giingon ni Jesus nga iyang ebanghelyo sumala ni evangelista Juan gawasnon ang Dios sa maong desisyon apan ang tao makigambit sa maong responsibilidad depende kung nagbasol siya sa hingpit o wala. Aron maklaro kini nga punto sa nagbasa among gipakita nga si Pablo nagpadala ning mga pangunahuna dili alang sa mga hintil pangadto sa mga Hudyo sa Roma aron pagbuntog sa paggagahi sa ilang kasing-kasing. Giklaro niya kanila nga ang Dios magisalag kanila bisan pa niya sila no
bisan pa nga siya nagpili nila kung dili nila ablihan ang ilang kasing-kasing sa paggiya sa Ebanghelyo ni Kristo. Sa iyang sulat, no, nagrepresenta o filosofiya sa matag usa aron magpakita kanato kung giunsa niya pagtagad ang pagkagahi sa mga kasing-kasing sa mga Hudyo. Magampo kita. Ang itnon kamahan, isimba ka namo tungod sa imong pagpili sa mga makasala diha ka Hesukristo. O gitagaan mo kami sa katungod nga mahimo nimong anak bisan dili kami tako sa imong pagpili. Gidaig ka namo o gihimaya tungod sa kanunay maluluyon ka. Nagpasalamat kami kanimo sa tibok namo kasing-kasing tungod nga wala nimo kami gipagahi, no, isalikway bisan sa among mga kasaypanan. Dapat gidawat mo kami pinagi sa imong hingpit nga gugma o pagkabalaan. Amen. Dahil mga pangutana igsoon, nganong walay taong takos mapili ang Dios? Unsay rason sa positibong pagpili kanato? Nuna pa ilay pangutana, nganong gipagahi sa Dios si Paraon? Giunsa pagpakita ang pagmagahi sa matag usa, kaliwat ug mga katawhan. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.